Davao City, mayong gabi. Adlaw karong Biyernes, Pebrero 7, 2020. Ako si Wenz Mendoza, o ganyan ang nag-unang balita sa Newsbeats. Lockdown na ang duha ka mga barangay nga nagpositibo sa African Swine Fever dito sa Kalinan District ng Sudad aron nga mapugngan ang pagkuyanap sa maong sakit. Kapulisan gipatabang aron nga way makalusot sa maong mga naisgutang lugar. Sa detalye, aniya ang balita. Paspas nga gihikyad sa lokal nga kagamhanan sa Davao City ang mga pamaagi uban sa Department of Agriculture Davao Region, City Veterinarian's Office o uban pang mga ahensya human makumpirma niya itong Webes, Pebrero 6 nga dunay African Swine Fever na kasulod sa duha ka mga barangay sa May Kalinan District ng Dakbayan. Kini pipila ka adlaw human nga makumpirma sab ang unang ESF nga kaso sa Davao Region kundi ang ground zero sa outbreak gikan sa Don Marcelino Davao Occidental. Si DA Davao Director Bong Onyate nagkumpirma nga mga samples gikan sa mga patay nga baboy sa mga barangay Lamanan o Dominga sa Kalinan positibo sa ESF base sa resulta sa test nga gihimo sa Bureau of Animal Industry. Si CBO Head Dr. Cyriline Pinili nagsulti nga mga samples gikan sa duha ka mga barangay gipadala ni adtong Enero 31 o Pebrero 3 kung diin tulo sa unom ka mga samples na kumpirma nga positibo sa sakit. Gitugan niya nga ang iyang buhatan na kadawat o mga 30 kang mababoy sa nisgutang mga barangay nga namatay na sukad pa Enero. Apan giklaro ni Pinili nga karon lang masayre tungod kaya ubang mga kaso wa dayon gipaybaw ngadto kanila. Samtang si Onyate nagsulti nga ang syudad mag-implementar gilayon og 117 protocol. Ubo sa mga protocol, quarantine checkpoints ipaimutang sa nisgutang mga lugar sulod sa 1 km radius sa gidudahan nga farms monitoring sa lihok sa mga binuhing baboy, karne o banpang matang sa produktong karning baboy. Kini naglakip sa duha ka mga barangay kundiin gipatuman ang lockdown. Nangayon na ang diog tabang gikan sa Philippine National Police sa pagpatuman sa movement control o pagbantay sa exit points alang sa posibleng illegal nga pagbiyahe sa mga buhi nga baboy gikan sa mga natakdan nga mga lugar. Sa pagkakaroon, wa na'y tugutan nga mga baboy o produkto nini makasud o makagawa sa mga lugar. Sulod sa 7 km radius, mga awtoridad maglusad o pagpaniid o limitahan ang paglihok sa mga hayop. Mga tag-iya o mga baboy sulod sa 10 km radius, gimanduan nga mopaybaw gilayon sa bisan unsang sakit nga mamatikdan sa hayop ngadto sa DA. Sa pagkakaroon, ang lokal nga kagamhanan nagsubay pa kung asa nagagikan ang kagaw. Alang sa nataptan ng mga lugar, maton ni Pinili, tanang baboy, pangitaon o tapukon, aron nga mapugngan ang pagkuyanap sa sakit. Maokadtong naglangkob sa atong balita karong gabi una. Alang sa dugang updates, duawa lang atong website o i-like o i-follow atong social media account. Sa makausap pa, ako si Wenz Mendoza sa Super Balita Newsbeats. Mayong gabi!